Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Pligirl o si Nonchalant. Magiginom sa kaniya. Og inig kabot, ay inig kabot. Og inig kahubog ninyong duha, inig kahubog sa kong bro, imo diyang buhat-buhatag istorya nga may nahitabo ninyong duha, ha? Wa ka na'y labot pa, ana. Ay, so, sangtod ka sa man mo patuon akong bro. Oy nga, may nahitabo ninyo. O sa imong mga bakak, yan ha? Hangtod nga pakaslan ko niya. Og way makapugong nako sa pagbuhat ni ana. Na! Og sige sa man? Ha? Ikaw? Mao ba, Ellie? Mahimong dili ako yan na, ha? Kundi ang kahigayunan. Kahigayunan yun mismo ang magbuot. Kay dili makatugot ang Ginoo nga padayon kasi mo pagpangilad. Wa ko mangilad. Sige, tawagin mo na, ha? Gugma, Ellie. Wow! Wow, ha? Makabagakon din ang gugma, day, ha? Kung mao, di natin kayo kumain love, eh. Kay mabakakon niya ko. Bahala ka kung sa may isod ni mo anang imong utok. Oh. Sa imong isulti batok nako. Basta kay ako, muhatod ko sa ihang bino sa taas. So, bari ako, ray, ako. Wala lagi. So, mga... Sige na, sinalakaw na. Ano? Lami ba yung giluto nga sudan ni Lola? Ah. Munggos ug adobo. Ansa na? Kanada? Gutuman na ako, eh. Una ko naman sa kusina, ha? Hangol. Magdali ko. Magkuha na ko og bino aron ikahatod ako ni Facundo. Wow! Sir Facundo. Tuwa siyang kwarto, Lola. Milahos. Oh, kalami sa adobo. Mura ka na gold, oy. Lagtiking tanawon. Unya na pa'y munggos. Munggos nga tinunuan. Kalami. Naporma ko. Kaon ko. Kidsay nag-ingon? Eh, di mo kaon si bro nako. Di mo kaon. Kay binor ako na igipangayo. Nga ako mayroon tayo mahatod to siyang kwarto. Nga napagalik-alik man mong apo nga siya lang ko ni mong hatod. Matong kaon lang ko na ko din, he. Kung mao, sige. Oh. Kaon na. Kaon og maayo, ginikahuman, katuog nga busog, ha? Ano man? Aron ka orumon. Si Bakoy, ikaw ha. Di pa ko matugoy. Kaya doon pa nako si bro nako. Iniguman ako kaon. Unsa? Magsabok-sabok ka nila dito? Anong taong magsama ko dito, ha? Kay... Ay, basta-basta. Ayaw na pag-adto nila human kag kaon. Katuog na ini kahuman. di ko eh. Rumov lang ko tinuod. Bahala ka, oy. Asa man ka man, ding? Anong nagbit-bit mananim mo balik ang bawol sa munggos, ha? Ano mo na? Sana kog init. Ah. Maluoy ta di bugbukaon og bugnaw. Unya gikan ka nga naghago og maayo tibuok adlaw. Huwat na lang diha. Bilangga, anak ko. Kinili sa adobo ang kitkiton, samtang wapang munggos. Pusan ko nagtulo kasi lining sausawan, be. Da. Tan-aon ta kun makasaka ka pa ba sa lawak ni Facundo. Human di mo kaon ini. Tarukod una dako og kutaw aron ma-mix og tarong. Dad-o na nakog balik dito sa komedor. Dali kong nag-ilis og nipis nga si Nina. Siya raw dili paghihapon siya matintal nga magtan-aw na ako. Ninay akong kisuloob karon. Manukdok na ko. Sod. Ano dugay magang Yan ah. Niana ang imong bino. Di naman ako ibutang sa lamisita? O dito gihapon sa may balcony? Place it there. They'll leave. Ano nagbarog pa man kaniya? Gawas na yan ah.
Yana, matod ko gawas na. Dili ko. What? Gusto ko mapabilin din uban nimo. Huwag ko maginahal kauban. Gusto ko maginusara. Nausap ka na. Yana, Dili ko yung anak nimo. Kung tatahon ko nimo sa una. Pinangga kay ko nimo. Gentleman kay ka diri nako. Hinangdan nga nahugang akong pagbati diyan nimo, kuya. Yana. What are you doing? Dili pa ba obvious? Hikap ang imo now. Stop it. Oh. Yana, get up. Ayaw pagsabak. Get up. No. No. Stop it, Yana. Stop. Stop! Ayaw ipaubos og maayo ang imong kaugalingon. Kay dili ka na ang Yana nga akong nailhan. Nakuha na nimo ang akong pagkababae. May angay pa pagkukuhi ka, wow. Barog, Pagkuhindo. Buhay ko. gawas gikan diri. Ay! Unsa pa? Ayaw na ko guruy, ah! Ang akong tiyan. Oh. Usa ni tabo. Ang akong tiyan. Kalit ka may sakit ang akong tiyan. Usa. Nganong Di na ko makatikang. Sakit kayo. dali, dali. Busugan ako eh. Mura magugushan magkugs kabusog. O diyaod sabad. Mukaon ka pa inig hinimo na kong belo-belo. Lami ra ba na eh. Lami ra ba na. Ganahan ko na. Karong tatao tingali manding kung muhilis ni gamay suod sa kuntiyan. Husto. Saka kustaas maning ha. Magiginom ko sa akong bro at kustaas aron mahilis nga dayon na akong gikaon para makakaon ko na imong bilo-bilo ha. Na uy. Nga ano magkakalit magkagnihonong. Tiurok ka manggod. Sa batuoy ko sugagod ato. Diyan. Dagwag ka. Unsa? Kalibangon ko. Ha? Mo na iangay ni mo. Samok kang dako. Eli. Eli, padali. Ay, sir, wa din ni si Eli. Nidagan karon palang gyud si Ar ngano man ta? Si Yana. Kalit ka gisakita siya tiyan. Unsa ngano man? Ambutan. Dadong ta siya sa ospital. Natarantar si Facundo sa pag-ingon kung kalit kami sakit ang akong tiyan. Hug, nasugdan ko na kini. Patuon ko na lang yun siya nga nagsaba ko. Tanaan ta kung makabalibad ka pa baghihapon ako. Ay! Apo! Ibalik na siya. Oh. Apo, unsa na hita po, ha? Let's go, Yana. Mga tutas sa doktor. Ha? Come. Kuguson ta ka paingon sa silong. Ayaw! Dili na kinahanglan. No. Kinahanglan nga madakas, doktor. Aron masayo ta kung nganong kalit lang nga gisakitan ka sa muntiyan. Okay na ko. Nawa na kasakit. Dili na kinahanglan mo ato pa kita sa ospital. Pero, Mas gusto ko nga anira ko uban nimo. Ambot, huwag ko magkasapot. Ning miagi mga adlaw, gusto ko nga makita taga kanunay. Gusto ko nga mututok sa imong naong sa tanay gayon. O gusto sab ko nga mukaon kanunay o ice. what? Yana, ayaw kong ignang mabdos ka. What? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!